May kalambigitan sa musikahan sa Tagum Festival 2023. Gipahigayon kagabi ang Barangay Musikahan Grand Final. Sa iron takin eh, pinaagi sa live report ni Kent Abrigana. Kent, kumusta ang musikahan diya sa Tagum City? Diyan di nagpakitang gilas kagabi ang mga performers gikan sa nagkadaiyang barangay sa Tagum City alang sa musikahan sa Barangay Grand Finals. Human ang napulo kagabi nga elimination rounds, tulo ang nabilin nga nagtigi alang sa kampiyonato. Mao kini ang Barangay San Miguel, Apokon ug Cluster 1 nga gilangkuban sa Libuganon, Busaon ug Bingkungan. Roller coaster na emosyon ang imong mabati sa performance sa mga contenders tungod sa nagkadaiyang istorya nga ilang gipakita. Susama sa kwento sa usa ka bata nga nagdahom nga makabot ang iyang pangandoy luyo sa kapobrehon. Duna sa istorya sa mga hagit nga dala sa pandemya sa katawhan ug ang istorya sa pagkadaot sa kinaiyahan. Kagabi gideklara isip champion ang Barangay Apokon, second placer usab ang Barangay San Miguel ug third placer ang Cluster 1. Jandi, usa lang kini sa pipila pa ka mga aktibidad nga atangan sa mga Tagumenyos dinhi sa Tagum City alang sa musikahan sa Tagum Festival nga magsugod karo kagahapon, karong adlaw og hangtod sa Domingo. Alright, daghang salamat, Kent Abrigana.